May adlaw mga kaigsunan atong gidalikitan ang mga biktima in town sa pagpangulata sa pipila ka mga sundalo lakip nakap ko sa kining sitio barangay Dansulihon regarding aning mga sundalo diri sa unsa ba ni siya SF ba Special Forces diri sa Dansulihon kini nga mga hulagway mo nang kulata atol sa ilang pagdula sa bilyard silang ato ipasaysay. Sir, kamon duha, ikaw unang gikulata unsa ni tabo sa imo be? Primero to, Oh. sir, ila kong nagdulat sila nya. Kuanan sila nga desisyon na sila referee nga malit mal. Ikaw may nagdula. Dili, Oh. tan ara ko. Nagtan-aw ka? Oh. Dayon. Iya dayon kung yung ignan niya ay baka pilabel kung wala man ko nakapil sir. Oh. Unya dito din siya na magkasabot kayo. Dito din si panumbag sa kuha. Kisa may kontra sa sundalo dahil sa bilyard. Ang katong sibilyan gyapon sir nga taga kanaan ra gyapon. Oh. Iya mo na ko dito gisumbag. Isumbag ra ka ditso. Oh, ano na buki ka na oh. Oh. Ano? Gitahi na doktor. Kitahe, ba't ni katahe? Oh. Katahe na. Asa pa nga porsyon sa imo ang gikulata gyud? Dani sa ko sir, dani na, ko dani sa kan. O sa dukan dayon. Asa man na City Hospital lagi patahi? Provincial. Provincial gitahi na. Oo. Okay. Kining isa alit diri sir, sige. Kining isa apil gyapon ni gikulata. Ako sir, Oh. ako na po nakita akong uyuan nga gisumbag di. Ako na pong gidagan tabangan ako siya na sumbag man ko dahil sa tungkuan, sundalo po na itabangan man ko nila wala ko nakaliyok. Mura rin to ako po nga wala po rin ko nakabalos po sa ila kay wala naman ko, sila naman ko na tumba naman ko nila, iyayon naman ko nila sumbag na dili rin sa mga kung ulo mo yung bukol akong Ano be, kuano imong kuan be? Asa man na diri sira napa kong lagom ni sir. gikulata ni gisumbag, dabag balay imong dalungan lagi. Ni daan sir. Ada na? Diri sir. Oh. Ako mga kon diri sir mga bunol akong ba diri magbunol diri sir. Oo. Pero nagpa-medical naman mo ba? Oy sir. Oo. Unsa ay participation nimo dito? Nganong gi-appeal man ka? Wala kay yapil lang wala sir kay laban man ko sa iya. Naglaban isip imong iwan? Oh, yun man ako. Sir pala tanaw na lang. Oh, apartar unta ka. Oh. Okay. Sige, kini appeal ning isa kini. Unsa po nahitabo sa imo sir? Nakita po na ako yung gagawang gikukod, ayaw nagmakmak aning sundalo po. Oo. Di ako giparta sir, ay na sir, kaya ako na igagaw. Sa ato pa, suko siya nga, igagaw na mo. Iya akong gisipa dito sa akong pantog. Okay. Itong naugutan dito sa kilid. So sige. Ay, imbes kayo mo sulti ko nga mag-barangay ko masir, kaya mo kong gisipa. Oh. Iya akong gikukod kay pabarangay na ka. Tiyosan ta ka, giano ka sundalo. Tiwasan. Iya akong tiyosan, gigukod ko nito sa highway na. Oo. Kaya ako rin nang gikuha, kay ayaw na gikulban ang sundalo. Kani siya? Oo, kani. Pastilan. Pero ang punot kuan ani dulo ang hinungdan kini ato ma-interview kining referee kay di ba bilyard ba ni nga dula bilyard oh sige unsa kini tabo sir be Ang una gina sir. oh Pagdesisyon ako kuan sa dong sundalo, gidesisyon na nagugmal kay so kanang unsa man mal kanang foul oh foul. violation Oh, violation kay Oh. referee man ko nya. oh Ang katapong isa nga sundalo nga way labot nag apil-apil kay gignan ko niya nga bias lang ako bias. mm. Gabi to yang kuan nadabi kay nireact man niya akong uyuan ang angkol nga kaning di na daw ko sa mag-apil-apil kay dula ta daw na nila. oh Na dabi kay gidulan man ninon siya di motor na nainaikan siya gi sumbag siya itong nagdula nga sundalo gisumbag siya dito. Pila gid ka sundalo ang nagtabang sa inyo ha Dua sir. dua. duha ka sundalo nay isa kap go apil Oh na isa kap dua apil. nagkulata gyapon Wala man Pero pero itong isa ka sundalo, pagdagan ani, magtabo ninyo sumbag. Gidagan oh gitagbo pa gid ka Tabo Ako siya. malalagi siya kay wala man dagan mo ipon ko sa ulugod. buyong na ka Uyong na ko sa kayo. Kasi hindi siya ako ang pagtuto, ba't na siya kulban sa sundalo? oh Ako sir, ay na sir, kaya ako nagagawa. blatter ninyo ang inyong medical ugma maabot Ugma pa? ugma pa kuha Oo. okay sige at least nga nakuhaan ta mo sa version ninyo wa man ka mo nang ilabot Wala sir. tinuod gyud Wala gimi nang ilabot sir, kay madlok may mana kay mga sundalo ba na sila. mao lagi oh sundalo biya simpre naman agi tay kataha Oo, kita ba namin sila kay sundalo, kalitan noon sila nanumbag. Sibilyan. grabe ba sige sige mo ni mga biktima mga kaigsunan sa pagpangulata sa duha ka mga sundalo
diri sa Barangay Dansulihon. Apil niyo luoy kayo naga sus gata kiang-kiang in taon kini na bungi oh. Aw, tinahian si mo do. Oh, tos ilan. Sige.